Oh, tama na ka doon siya eh. Lagi, mo mo. Exercise lagi ko. Ah, nag-exercise ka? Oh, Ano naman? kay katong istorya mong kalong ba? Oh. Tinuod din ganito nimo. Mo lagi katong kami nag-isturahan na gid may lupig ko din niya guys. Ang akong istorya. Nabo mag siya. Magani, so sa may diskarte nimo nga mag-exercise ka kaya para malabuan mo siya. Kay katong Oh, sige, part 2 na mo. Kaya ako, kapag-kapis ako dre. Anong kaya ko? Kay katong part 2 mo ginamo. Tinuod dito yung mingon nga. Oo. Labaw gid siya. Lagi. Tinuod ko kunya atong part 2. Ako pilit Pila ko. na mo yun eh. Tawagin mo na mag-exercise ka para Oy. malabuan mo siya. Ano Sige, rin? pag-exercise ka. Upaw. Ako na pa rin. Akala mo pa. Balik. Oh, kara. Pag lawan kini ayang gusto sa uyab. Oh, Oh, sige. May nang padag lawas na. Kay ako po magpara ko po lawas na. Sige, ako na po. Kalapon? Paghain sa kape. oh sige. Ang pagtuon niya nga, siya rin akong lawas. Magpara ko. Wait, Madako ta. magpara ko ta. Siya na po na tong palasan. O, wala kay buwangan. Kalong yawan. Na, nakuha ang bilbil. Amas kalong, kay lupigon na ko sa uyab. Yawan. Okay na to. Okay na to. Oh, sige, kay makapisa kong tiwas, kay gutom ko. Okay. Oh, sige. Ato to siyang palasan. Oh, sige. Yung sa ka pa. Nag-exercise ko. Exercise ka? Ngano na-exercise man ka? Eh, gusto ko nga parehan mo ba matso. Ay, yung pamatso. Bola lang yan. Ika, ako na po be. Ako na po be. Ako. Taong na ako ni. Oh? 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 What? Daog yung ko sa chicks. Hama na si Kwanday. Nakita mo na mo. Hama na si Tutski. Ano ito? Saan? Tawag ko na. Tawag ka! Tawag ka! Tawag ka! Tot! Oy, Ay, naris ka lang. ya, wa mo lagi maghupo na. Ingon nga may lawas. Hupo ba para maklarag gud to. Oh, kana kamo na para kuway. Oh. Oh. Hey, imo. Gamay raw. Oh. Uy! Ah, layo ra mo kuha. Uy! Uy, amang buka na gubo. Di na maklaro. Di na maklaro. Layo ra kay kabus kuha. Lupig na budaan. Oh. Wa mo ana ba? Uy! Uy! Sige, pagkuhan mo. Wala na. Pag-usap. Tigli-lima lang. Sige. Son, Oh, stop daw. kana. 5-5. Ikaw na! Ikaw na! Ako na! Oh, gimana? Ah, lupig kita. So, yeah! 5-5 na! Matso gini ka. Oh, dagkong iglawas. Ito na ko eh, lupig mo ka. Okay.